Kimyat! Pagkaan aron din na malubat. Day! Dili! Napakubatiri hoy. Oh, napakibatiri. Hi guys, majong adlaw na tang tanan guys. Nagsubak og bangus para sa amang paniud to karong adlaw guys. So mo na yung paniud to karon, mo na yung suga sa amang paniud to guys diyan. So bamig bangus na mga butangan sa panakot guys. Oh, yan ang aming ulam today. Bangus na sinugba. Right, tara guys. Luto na ang sinugbang bangus. Baby. Aw, luto na guys. Yummy. Yan na guys. Ang sinugbang bangus. Aw, okay na kaadyo guys, ya. Yummy. Sinugbang bangus. Lagi na pa. Uy, or na mga anata. Mut kaadyo no. Grabe sa papaga. Nganta nito guys, tara magang ulam namin. Ang aming ulam, bangus na sinugba. Bangus ko si Mama. Bangus ko. Maniod to ta. Grabe dyan alimuta guys. Uy, jara. Pastilan. Yummy. Niod to ta ninyo guys. Niod to ta. Manglaon ta ninyo. Masa, bangus. Bangus nga sinugba. Kamay raman tulo na rin. Kimyat! Pagkaan aron din na malubat. Day! Dili! Napakubatiri hoy. Oh, napakibatiri. Mag-eat na lagi. Lagi na. Napakubatiri dako. Daghan pag bateri. Full charge pa ka. Dali na, mag-eat na. Humanalak ko anagita. Pa ka mag-eat do. Iwa pa mag-eat. Malubat ka. Ansan tataod. Ito ba may lunch? Ulit ka ba nun? Akala ko. Dali na. Dali na, Bi. Alubat gamay ako. Kanta guys. Lubat na po na. Lubat lakod. Lubat na pag ka. Sige, lamang kalubat ng majiha guys. Lubat na po. Anta. Sige man kaon. Sige man kaon. Lubat o libat? Libat. Ha? Libat. Kuwag sa. Kama ka makuha di. Pwera pa. Pura day kanay kuan bakag. Ngantanin jo guys. Ni udto tanin jung tanan. Butang sa usawan nimo? Danhi butangan. Kaon. Ista. Nganta guys. Nasa danhi ista. Fish. Fish tayo. Naingan kuha ma. Mapagli. Hi guys. Channel. Nami. Wala mong buwaks. Wapa dake. Nindot na mong buwak na nasilong. Naghimo ka nagatot si Papa. Wapa chili. Sili gamay. Tanom na? Tanom kana. Anong buti ko na palili nila. Tanom. Nagbot man na day. Aw kani. Kana tanong na mamuha ka. So violet. Di guys. Ako ibang vlog karon guys. Singot na kag vlog. Singot na ko na sa vlog. Bajing gamatoy. Kimyat. Motor ko na to na jo. Lakaw pag drive. Bantay bitaw di mo kadagan. Saan mo ni Ander? Pandara. Gunahan ka. Saan ba? Karatiha. Mamandar na. Saan man pang? Garaan tungko ka sida. Tagak kani-kaniha. Man unday. Tug na kaw.
Unsa ka diha kimyat? Hugas. Pastilan. Sijak na yung hugas, guys. Tara nga. Asa mo na yung butang? Ano? Langgam? Bali ha, nabali mo na. Okay. Kuyaw. Kana, sabunig mo adyo. Isen, ligid naman. Gisabod mas manok. Gisabod sa manok kag isang hinugasan guys to. Isa na pang utrog unlod sa bandi. Na, okay. Kumbati kay sunod, ikaw na danay mang budloy. Sunod, ikaw na yung manghugas ha. Okay? Nga na to, mga kural na hugas. Kumbati kay aron nanay mo tabang ni mamang panghugas. Kita ran tulo na rin mabili, ikaw na iting hugas. Kinanan. Kamao na madaypod. Agawas may siguro sabon ka ng sud. Na sud ba na? Kumanday ni sir, magawas ito. Inahuman sa gawas. O inahuman sa sud, gawas na pod. Langaw. Mama, aklang naman. Tanang lang naman. Ha? Tanang lang. Pangutan ah. Pangutan ah. Was-was nagbatang arep. Ano, balikin ni. Butang na na. Balikin? Ano na ipatong lang ayo baliha. Kami, intit na ni. Ipit ni mo. Okay. Paghinay ha. Moy. Mama, ah. So may maak. Kumauna. Yes. Kumauna mo na yung hugas. Tsa, grabe. Uy, very good ka, Adjo. Sige, hugas eh. Tara. Bali ha. Tara nga. Kubot. Karoon na imakuan. Yan na. Okay. Kana, manurig ma, Adjo. Guys, kamauna skimyat mo hugas, Kaya mo man imong ipangandoy, makamao kag panghugas, na lang makamao na ka ikaw na maghugas. Da. Okay. Tarang kay ma. Dikang kang da na imong hinugasan to ana. Sige. Dana na kay hugasan na nag utro. Practice ra. Oh, pastila isang short, isang giliko-liko. Hoy. Ini beli manugas. Pala. Hai hai. Hai hai. Naigdi. Morning guys. Mornings. Ihapsa na ihap. Pa, pitin na pa. Morning. Manginuan na ka ng ratling guys. Kanan ubo na mga sagot. Narat na pag mga bulbul. Batasan yung mga bulbula sila mo panarat. Ayo bol. Ayaw cool, bata pa ko cool. Ayaw cool, bata pa ko cool. Bata pa ko cool. Ayaw cool, bata pa ko cool. Tya! Grabe sa duhag amang camera girl na sa sunglass guys. Ano sa
Asa katunong. Dunya kimiyat asa katunong. Tanaw na sis nangka ko guys eh. Ay, magbudog. Magbudog. Oh. Labag na tong sagbot dali, ikaw tiglabag. Kay magpala ko dari tiwas. Zay tiglabag guys sa mga sagbot. Nakaw. Ha? Kuwae gamay. Karong ka kinik ya mira. Oh, dari. Okay, kapagubot. Ay, Diyan ang ikuha ang sagbot ya sa bagat ko no, pastilan. Nakaw, pwede na na. Nakaw. Hinay. Naskimiyat kay masugo na. Grabe rin bajihan eh. Salibay. Tuunahan. Whoop. Okay. Dali, kaya dapat daghan. Ganda-ganda lang kaming baji. Isang ka na isang dress. Ano na guys na? Arang nakakintid ka adyo. Parisa na rin sa pajama. Sige, pusa na na. Harap magsilhig. Ako rabe. Tayo sa dress ko. Ano pa yung labag? Ikaw. Labag. Ikaw tiglabag. Ako itig dos-dos. Pwede dos sunog tiwas. Meron mang hinlo guys. Kaya di kasi katubog sagbot. Kaya arang inita. Siya rumutubo pag sagbot. Garaan sa kaadyo. Iwat yung maghihara ang magkagaraan. Garaan kayat. Butang na na. Butang na na. Nah, pada us-us nagbadzing gamatoy. Panghina kayo, balitok ka sa kadiharon. Huwag ka sa kagsi. Jacket san diha. Ha? Kikayo guys. Di ami karon sa Carabao. Yes, mapala na. May dari sabaw guys. Ako ra. Mga payahla na ag kabaw. Beres na siguro ni guys. Kaya wala naman ang uwag. Dahil naman is 31 na mag-ipa kilagan. 31. 1 month na siya pa no. So isa na siya kabuan guys. Nga na mag-ibot. Og. Nasa kapadong. Nasa kapadong. Dagan-dagan na gaming tao. Ang buros na nil. ligo ka. Makabaw ba? Ligo ka be? Tila. Manungag ko na pilapan kong siga. Mazalawag beres na ni guys. Kaya makaliwat na mida ni. Mataga kong sapa pa dir. Okay. Maligo. Maligo ka. Maligo. Asa? Dapat sa Mura, paliguan naman kong kimiyat dari sapa guys. Di ko maligo kay daghag water lily. Ko dai, maligo ko dai. Daghag water lily. Ko ba ganahan? Uy, pag hinain sa naman napit takya. Sino magkakitid-kitid diha? Ganahan ba kag magito dai? Ikid ka no pa. Ikid ka. Ikaw? Samsam. Agning sunod. Din sa man to. Bato. But, doy.